patidughan hangat. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys, naada tay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support. Walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa ang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So thank you so much Lord God. Thank you so much Lord for everything Lord. Hi guys! Mananda dayta ni Mama padung tagmentaryo dari sa Inaguban. Inaguban Pilar. Baklay rata kay dili makasakag chariot. Oh, masaka man pero luoy. Ang tukaron ja lisod mong gud po da karsada. Ayaw ra adto nagabot. Palwa ha. Ta. Magbani be. Aw, Ini ang atihira. grabe ka man tigpasan sa bani oh. Oh. Lopigan man Kuya Arar. Gipasa man sakit baga ni mo Kuya. Ben? Di. Uy, drive. Ahoy di drive. Okay. Huwag tog drive. Ingon bitaw ko ako. Sino man? Kari mo ako. Taas-taas po ding lakawuno na. Layo-layo po dag cemetery dari gikan sa kanang kalsada. Di sa kuno siya mag-driver. Di sa mga with helmet. Na, isang kuha ko nag-helmet na. Di sa ako mag-driver ko aral. Wala de. Buang na helmet na karon. Be. Ko Inos Antony. Kuya aral. Ngano tagaan man tag helmet ha? Na. Ha? Dada aray man ang Nanako. Naa. Ay, kareda bit. Ay sa man magbakler ka. or mo sakay ka. Ay naman ang plata lang. Unsa naman ang ikaw? Nagbanag naong. Ay naman ak na. Pabi kini naman. Unsa man tol? At injil ko ta kung skini daglay. Ha, ay, sabay ta ko Ano gali. bulsa o? Amigas ate? Ah, sige. Amigas ate, namaa? Ako nga murag zoom. May pako. Ano ba? Murag hantik nga so. Hantik ganito. Wala ta nagpayong kay nagjakit na ta, nagkalo pa. Ang mga batos-batos may payong. Ha? Maodjod. Batos nga gamatoy. Ha? Di ka kabot sa payong? Ha? Kalamo sa di kabot sa payong ano siya? Layo man din. Layo po eh. Ha? Ha? Aray sa to, nahay. Ada, kana karo makamao. Na, ada mo tubig. Ada. Di na makamaog di mo. Taga aglisod nga daan. Ako kay talawan jud gayo bit ako glisod nga daan day. Kinatalawanan ko. Labiyag dangog-dangog. Naog. Makaya raman ni siya kay di man kuan. Di ban basa. Uga man karsada makaya ra ni. Makaya ra sad ni nako. Ar ko sugay yung padagan oy. Agi. Sige siya kasuko di pa drivon. Ano ko?
Ang chariot? Ari ka sa tingin. Ibal din ng kayo. Iyo puno sa mangga. Kanus akang plano mo. Kuan dai hum tugignas idin nga. Wa ba mo'y plano mo to kadug panoramic. Ja. Kaya nagisgot man ka. Kinahanglan na ay mubantay sa bata. Lagi. Ana sabay. Ikuban tapos sa timimi para duha naming hangat. Ay niya ag bata. Kinsa lagi mo bantay? Si Ate Angel o si Bijin. May magbantay. Mo wala ba puning gusto mo ban? Motukad. Oh my kadung. Dad oh. Dad on ako na Anton. Okay, kuan man. Layo kayo ate oy. Pwede basta mugi kan taog kanang alas 4 sabay. Alas 4 ka daw. Kadlawon okay. Okay ra nga magtukad tangad to. Wa pa init. Oh. Inaguli madara man kay hambugon. Duha ka oras na kun is RR. Oh. Hinahinila ka. Alas 4 lagi tong gikas bay. Okay, problema ay nagambog kay di naman tahangaton. Ay sa pagnanak. Taw-taw dra. Taw-taw dra pag nagamay. Hugi ka. Ha? Gikan ka magbiyahe libi na. Layo-layo. Di pag gondritso. Hangat pud to kad. Pati dughan mo kubo. Pati dughan mo hangat. Ikaw hindi ka napapagod, Kuya Dion? Yes, yes. Opa. Tapos Ilyam. Asisig now. Sure. Asisig now. Kuya Dion, hindi ka ba napapagod? Wa na gikapoy. Napang na magida ma. Okay na na. Pati na na. Bug na. Ma, napang na magida. Sige ra pati na na. Gipanghangat intaw nagtukad. Gipang uhaw. Gipang uhaw ang person. Ah. Huhuy. Dili. Gusto lagi dyan siya muhawi da ng payong. Ika dyan magunit. Ha? Ah. Siya gid magunit. Tulog na tulog. Oh, gising ka na. Gising na. Katog yapon siya bisag perting. Lukso-lukso ang chariot ay. Isirit lagi to. Iwang gikuan, iwang gihuga. Oh. So, init na kaadyo guys. Eta. Tanda na tang mama padulong. Hi mama. Kumusta? Hapit na miabot na iye mo. Gabing inita sa panahon. Hi ma. Hi, kumusta? Tad ini ko ni mama de. Marinig. Mon ini. So ande ni ko na dito. Oh, lagi kanus aning. Mayagan ba? Nagkuan lagi to sila dyan. Pudog kanus alagi aron matrabaho. Darag lighter. Nana. Dali andro ta. Tumi lingkod ta. Uy, lingkod ta. Lingkod ta. Kandila. Pero nga gunit na ka. Ikaw kadlit una pa.
Diyo, nay kandila ka na. Uy, kuha na. Uy, ano malingkura di habi? Hatag na lang nak. Nagkatawa pa to. Garaon ang kabibibuyag oy. Ah, man to binagpadaos-os. Nilog mo. Gusto mo doon sa amahan. Ma. Nya wahiran na nak. Dion, dito na Dion, yung kandila mo. Pagkatapos ni Kuya RR. Mag-sorry ka kay Lola, Kuya. Bakit? Lagi ka kasi nagpapasaway. Sabihin mo, magpapakabait ka na palagi. Nasaan na si Lola? Nando. Yung katawan ni Lola, nandyan. Yung katawan ni Lola. Nandyan? Pero si Lola nandyan pa? Yung katawan, Katawan na lang niya, nandyan. pero yung soul niya. Hait ng good kaayo, oh. Bisag hinayon ra ni murag bunga man eh. Oh, hait lang jud ang kuan. Hait lang jud ang sunda kay arang muka ra man ini tad-tad. Ay, di murag sa. Ouch. Laki na po di mo sulod, anak ma. Laki na ko na po dahong anak, guys. Silawan sa anak kong lubi. Butong. Nga, turag atong unggoy, guys. Na, Ikaw, Er. Ikaw ba din ang guys? unggoy. Anog inom. Num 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 num. Num o num num. Num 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 num. Wala na? Hot na na. Ah. Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you!